Kapatid, kung sa may giagihan nimo karon, I encourage you to know Christ in your life. Know the will of God in your life. Kailangan na igsuon. Nga naman, wala ta kabaloon si ugma. Always remember, every day is the last day of your life. Pwede man gud nga ugma di ta maugmaan. Pwede kay karon di ta makarunan. Tama ba? Pwede kingon ba nga, ayaw na pag-cling sa imong past. Move on. Move forward. Ang importante nga naa si Lord sa imong life. Duol ta kay Lord. Dito natin salig atong life sa Ginoo. Because in Christ, naay seguridad ang imong kinabuhi. Naman, kung sa gingon ganina, balikon lang na ako ha. He made the things we can see and the things we can see, such as thrones, kingdoms, rulers, authorities in the unseen world. Amen. Siya tanan ang nagbuhat, anak. Siya ang tag-iya sa tanan. Manang wala tay angay kabalaka. Pag naa si Lord sa imong kinabuhi. Ingana ang pag-ani ni Lord sa kalibutan. Kapatid, maybe makain ko mo kung nailan sa Ginoo. Ihatag imong kinabuhi sa Ginoo. No dili aksidente nga nakadungog ka ni karon. Because God knows you. Give your life to God. Give your life fully to Christ. Because Christ, the visible image of the invisible God. Through Christ, makabot na to ang Ginoo. Kalamihan na, no? Panahon dahil sa imong problema, panahon dahil sa imong kabugaton, na kay makapyutan nga Ginoo. That is the good news. Makapyutan na nimo siya. Sa unang lisod kayo, no? Kailangan pa ta magluhod, maglakaw, padulong sa altar. Diba? Kailangan mag-alay pa ko bingani. Kailangan akong offering dapat is dapat 1 million, dapat isa kabag nga kwarta akong offering para madunggan jud ko sa no. Karon, tungod kay Jesus Christ, tungod sa will ni Lord, nga mao si Jesus Christ, makapyutan na nimo si Lord. Di lang makapyutan, mahangkupan pa nimo si Lord. Amen ba? Tara, hangkupan na to si Lord. Kaya ang paghangkop nimo kang Christ, nakahangkop pud ka sa tong amahan nga naa sa langit. Amen? Kapatid, ayaw sayangin mong kinabuhi. Ayaw ka busy sa mga gira aning kalibutanan. Ayaw ka busy sa presyo sa gasolina. Ayaw ka busy sa gimarites, gimirasol sa imong silingan. Ayaw ka busy diha. Busy sa plano ni Lord sa imong kinabuhi. And I believe na plano si Lord sa atong mga kinabuhi. Nindot og kasaligan, satisfying richness, puno og kaalam nga langit nun, puno og holiness. You are not perfect, we are not perfect, but Christ, God Himself is perfect. That's why we need Christ. Para ang atong mga plano, atong dagan sa kinabuhi mahimong perfect because of the Lord Jesus Christ. And that is the very good news. And this is the time to challenge you, but you must continue to believe this truth and stand firmly in it. Don't drift away from the assurance you receive when you heard the good news.